Init. topic. Oo, init kaya 'tong topic karon. Ang atoang Senado. Perting inita. So tanaw na to sa una sa Senado karon, atong tan-awon karon og sa unahon nato ang Senate highest deliberative body sa atong nasod. Unya lugar ni sa mga abogado, pare Charlie Main, puwede Charlie Main, Attorney Charlie Main for Senate. um, mga batid, mga ekonomista ug mga leader nga modebate para sa toa. Dili mo debate sila para sa toa, dili para sa drama. Debate sila para sa direksyon sa Pilipinas. Historically, ang Senado sa Pilipinas nagsugod sa panahon sa Amerikano. Ingna kog sayop ha, murag mao ni akong nakuanan. 1916, pinaagi sa, di pa ko sigurado unsa 'to, Jones Law man siguro 'to? Sakto ba? Wa Sakto man siguro Jones Law. Unya didto nato nakita ang mga senador. Kabalo mo nagtan-aw ko, akong gipang-search o kinsay mga top 10 na mga senador. Ang nigawas si Claro M. Recto. Unya ako nahununaan Recto sa Tutuban Mall. Mao man siguro na Tutuban Mall ang Recto diha sa Manila. yes, Asa ta makapalit og CM, mga CM, libro. Oo, CM 'di ba? Mora man akong nabalaan na CM Recto. Recto. Oo, nya si kinsa 'to, Ralph Recto man siguro 'tong senador nato sa una. Kani day si Claro M. Recto, nakatan-aw ko siyang kanang kung asa siya gikan. Unya kinsa pa'y mga uban ako nabasahan, si Jovito Salonga, si Madam Meriam, Defensor Santiago, si Joker. Unya ang nakanindot ani nila kay sa una nakita nato sa Senado, basig di Meriam 'di ba? Basig dili makauyon ang mga tao sa iyaha, wala siya pake. Basta nagkuha lang gyud siya sa balaod, labi na sa konstitusyon. Pero karon, labi na sa atong mga nakita sa mga niaging semana, daghan kayong mga Pilipino nga nangutana, naa pa ba gihapon ta sa panahon nga ang Senado para sa public service or nahimo ba ning entablado para sa mga politiko? Sa clout, ang kaning clout kanang magpasikat, og sa mga personal na mga alliance. Wa pa ko kasugod, gabula ng baba sa akong duha ka kuyog dire kay daghan na kay ni sila gusto nga ipagawas nga ilahang mga gibate. So tanaw Ah, nato ron, murag kada semana nay bag-ong gubot sa Senado, nay bangayan, hearing na murag teleserye, nagbalhin-balhin og alliances og usahay. Mas importante yung mga viral moments, kaysa sa policy. Unsa may wala man ako'y nakitaan bagong policy na nagikan sa Senado. So karong gabi atong istoryahan kinsay inyong mga paborito na senador, past and present. Um, Unsay kalainan sa Senado? Dili ta mo balik siguro sa mga panahon ni Claro M. Recto kay mga bata pa man ta, wa ta kaabot ana. Pero unsay kalainan sa atong nakit-an nagdako ta sa Senado. Nausa ba gid ang kalidad sa leadership? Unsay epekto sa karon nga Senado sa ordinaryong Pilipino? Ug pinakaimportante, asa man padulong atong nasod kung ang institusyon na dapat stable mao na noon ang perming kubot. So mao na atong istoryahan karon. mas palapdan pa nako unsa ang Senado. Ayun. Para makit-an gyud unsay papel sa Senado sa usa ka republic. Kining Senado man god is as old as the Republic of Rome. It is an institution, a chamber as old as the Republic of Rome. That is even before Christ. Unya, ganahan gyud ko sabton unsa ng Senado. Ang root word ana Senex, Senex, Senex. Mao na siya yung root word nga any word related to old, like for example senior, senile. So pag moingon kag Senado, it refers to an old man. Pag moingon ka an institution, a gathering of old men.
kung dili man siguro ta kayo aware kanang gitudlo ng history before pero kung imo makit-an before the protector of the republic is really the Senate. Kung ang mga leaders come and go, the Senate is the soul of the republic for without which wala republic. In fact, kung makahinumdum mo, when there was a threat sa republic sa Rome, ang Senado mismo ang gapatay ni Julius Caesar. Di ba gigitabangan siya patay. Kinsa man si Julius Caesar, he was siguro he is one of the four great men sa history ba naa ka ni Alexander the Great, gisundan ka ni Julius Caesar, ni kinsa pa ni Bonaparte. So naa ka level na ni Julius Caesar. But the fact was, he was killed by the Senate because he was a threat to the republic, di ba? Mura siyang angkla. So ing-ana ang Senado, and look at the Philippine Senate. Angkla pa ba siya sa atong republic? Mura siya kanang konsensya, siya mo'y kalag. Siya mo'y kanang kung magkagubo ta ba, di ba kanang barko kung bisag asa ra man na ug asa ang sulog, pero magtuyok-tuyok ra gyud na siya sa angkla. The Senate should be acting like that. Karon, going forward to mga panahon sa early Senate sa Pilipinas, actually we have the great orators in Asia. The great orators in Asia were the Philippine senators. Imong gi-mention si Jovito Salonga. Mhm. Si Jovito Salonga was a top one of the bar examination. Duha sila gatap. The other one was Tanyada, Lorenzo Tanyada. You can verify that. Kanang he top the CPA. Unya iya pong gitap ang bar examination gatayo sila ni Jovito Salonga. Unya kining mga tawhana, we have Ninoy Aquino. And then who else? Panahon sa martial law, kinsa may gilingi gitan-aw sa mga tawo, ang Philippine Senate. That is exactly nga katong unsa na martial law. Ang unang gitarget niya ang Philippine Senate. Gipangdakop niya ang mga senador, sila si Ninoy Aquino, etc. And in fact, even sa memoir ni Enrile, ug naa sila'y buhaton sa executive, in as much as possible lihayan gyud nila ang Philippine Senate kay grabe kuno ang test dito, ang mga pangutana unya kung naa sila'y mga gitaguan masakpan kay grabe ang Philippine Senate. Unya unfortunately karon ambot unsa man ning klasiya sa Senado. In fact na nag-post ko ba, this is supposed to be the highest chamber of democracy, and yet ang atong mabalitaan ba exchanges of gunfires, di ba? Nahimo na siyang entablado when it should be an anchor for our republic. Kanang kung magawala-wala ta, we will go to the Senate because this is supposedly an institution of elders. Expected nga puno sa experience, sa wisdom to imong giingon, mga ekonomista, kanang lalom na kay ang panglantaw. Kung wala tay angkla, kinsa naman atong lingiyon? Kinsa atong Kaya balikon? murag sakit kay imong Ay, dughan sa nakita karon. patay. Murag dako kay hugot mo. Murag murag sa akong tan-aw murag mas lalom pa imong istorya karon kaysa gibulagan kag uyab. Sakit kayo, sakit gyud imong dughan sa mga panghitabo karon. Oh. Oh, Well, of course, ang paboritong senator yun ako sa akong naabtan Oh. si Joker Arroyo. And Joker then sabot ko Arroyo. masakitan, Mm. si Joker Arroyo. Kanang mangod si Joker, legislator, ang balitaan na wala man na siya gwardiya, ang kauban ra niya yang driver. Kaya kining mga senador na sila budget kanang ilahang naman sila kanang maintenance operating expense MOOE. Oo nya allowed na sila mag-rent of office sa gawa. Si Joker na balita man akayo nga di niya nakuwaon kay ngano naaraman diha siya mismo ga office sa Senate building. What for kung yung kauban ra permi ang driver. But then unsa may nahimo ni Joker Arroyo ang legislation, ang pag-attend, ang attendance, o hasta si Flavier kanang gitawag na siya og senator quorum. Kay og naay mga committee hearing, naara gyud siya gahuwat para makurom para moirog ang legislation, mga resolution gahuwat. So, at least with these people, makita pa nako nga the Senate is living on its name that it is the anchor, the soul, the conscience of the republic.
Karon kung imo Oo. ng lubugon nimo ng angkla, mura ta anig sakayan nga depende lang asa ang sulog. Which is what is happening today. Mm. Gaplat ko nga mag-ilis og leadership precisely because the Senate is not already acting as the anchor of the republic. Akong paboritong, senador sa una, ako di na ako molayo pa. Actually, ang pinakauna gyud na akong nakit-an nga pulitiko siguro gawas sa lokal kana si Marcelo Fernan. Mm. Si Hmm. Marcelo Taga Cebu, Fernan, taga Cebu. taga Cebu, oo. Kanang mao nang ambot tong bag-ong tubo nato ron, ang nabaw-an ra is the Marcelo Fernan Bridge diha sa Lapu-Lapu. Pero kana sa nahimo ng Marcelo Fernan Bridge tungod sa legacy ni Fernan. Si taga Cebu, pero ang nakaayo mo gud ni is, si Fernan, dili kay siya more on kanang karisma ning mga pulitiko. Pero siguro tungod kay si Fernan dili pulitiko, abogado man siya, so actually nag-start siya nauna siyang Chief Justice, una siya nahimong senador. Di So, ba panahon, ah after sa People Power Revolution siya nahimong Chief Justice, di ba? Kang President Aquino, President Cory, mao nang panahon na, no? More or less, more or oo, less. Oo. oo. Pero oo, then Si nahimo siyang pero oo, then nahimo siyang naghimo siyang senador. Senador. Then mao 'to, nakita ko ana niya kay itong paglansar nila si kuan na siya, Vice Presidente man na ni Mitra. Sa una niya si Mitra Hmm. Oslo. niadtong nagsilag Cebu, Uslob, kusog na helikopter. Unya mo na sa kasamaang palad iyang kontra ato si Irap Estrada kinsa Erap. may makapildi ni Irap. Hmm. So, of course pildi gyud siya, actually silang duha ni Mitra. Niya actually mo na ang nakakuan lang nako murag tan-awo nato ganahan na gani ko nga unta kanang murag kuan ba, mas more on integrity. Actually na-controversial siya as murag elite ba kay dili siya wala siya'y charisma, dili siya Hilomon. karon mga senador kay mga more on gisukat nila in popularity or populism. Pero siya more on kuan siya sa legislative side. Because ang iyang Hmm. background manggod is more on chief justice nga. So so the integrity is there. Nya ang akong nakit-an sa unta, actually daghan unta tang mas maayo pa untang naisgot ni ni Charlie Min ganiha nga ang iyang hinanakit o iyang mga hugot sa Senado nato ron. Pero siguro manggod, actually, we have as literal si Charlie Min siguro kita tanan naay mga ingon nga hugot. Pero good daghan ba tag mga politiko or daghan tag mga qualified nga mahimong senador unta. Actually ako mismo ah, si Carpio karon sa mga karon ganahan ko unta si Carpio mudagan unta na siya, si mga kanang mga makita nato ba Heidi, nga si Cum Heidi oh, Mendoza. ay dila ko na, oo. Pero ako manggod kay ganahan ko nga kanang karon manggod ang ato ang mga daghang mga balaod nato ron nga obsolete na, naay na penalty nga thousands of pesos pa lang, nga panahon pa na dapat ma-update na unta. Mga inana something Hmm. actually naa kasi mga karon technology ni taas naman, lahi na ang panahon karon kaysa una. Kinaunta yung mga tan-awon unta sa like for example kanang mga sa ato ang, kanang, ah, siguro drug problem, sa mga adultery. Vowsy sa mga vowsy na-upgrade yung vowsy pero murag naulahi ang ubang mga balaod nga nag-support ana. So kung unta dakog mga like for example pareha sa akong gisulti na si Carpio naa ng classes mga kalidad mga tawo unta ang naa sa Senado dili unta ta makakitag mga pareho ingon ana karon. So ana mao Si may akong hugot. Kuan, si Jovito Salonga, one time gipangutana siya unsay sikreto niya nganong, effective siya as senator, siya pa, "Because it is my only job." Siya pa, dili siya sideline, Hmm. wala ko'y negosyo, wala ko'y Hmm. trabahong lain. Ang iyang gihunahuna everyday mo report siya sa Senado. So daghan kong mabuhat, usa na siguro sa hinungdan nga ning atong mga senador ang pagka-senador sideline.
Dili mangadto sa kuan ba, place of work. Unya kanang giingon nga mga policies nga naulahita, actually mao nay problema kay ug wala na sila didto sa dili mo report sa trabaho, dili madebatihan og tarong. Unya Mm. kung sideline ra dili mabasa ng mga proposed bills, unsay mga negative effects, unsay positive, dili ma-scrutinize og maayo, dili Nya ang tanaw maplantsa. pag ginako ana Brad, murag ang gadlihok pa gyud ana ang ilang mga staff. Yes, Mm. 'di ba? O paborito ni Brad Chuck nga senador si Robin Padilla. Do you expect that Robin Padilla ni-report na sa office every day? Or kung ni-report na sa office every day, siya ba kay katrabaho? Kato iyang hubito sa lungga nga tubag nga mao ra gyud iyang trabaho. Makaingon ka nga insakto. Kay ang Mm. gihimo man gud ron sa ubang senador, without naming names, nahimong sideline. Nahimo na ang title ba for compromises, negotiation. Imbes nga senador ka, Monday to Friday, report ka sa opisina sa Senado. Mm. Mga pirmahonon dili mairog, mga basahonon dili ma-review og tarong. Kana di na makit-an sa mga tawo kung unsa ka importante ng trabaho nila. Bisan yung magtudlo, di man na pwede nga absent ko Monday to Friday, pakyawon na lang dakog tudlo next week, di ba? Hmm. So, O kato usab dito sa akong kanang gikasing-kasing ang giingon ni Jovito Salonga because that is my only job. Wa na ko'y ato gidawat nga ang podcast, 'di ba? Naglisod ta, nagstorya ta. Lisod ta og sugod sa podcast kay naa tay mga obligasyon. Perti nating bisiha, 'di ba? Ikaw na mga kaso, si Rino may trabaho, na ako'y trabaho, si Wendell nag-eskwela. Perti natong bisiha, no? Na basing ang kaning paghimon ato sa podcast nga 2 ka oras, 1 ka oras kada semana, galisod tag pangita og kanang oras. Higayon. Oo, og higayon tungod sa ato ang trabaho. Unya ato ang gitrabahoan kung ikumpara nimo sa impact, 'di ba? Ang atong trabaho ikumpara nato ang impact sa ila tibok Pilipinas gud na. Giunsa man na pag bakasyon-bakasyon, giunsa man na pag nga dili kung ako pa siguro kung inana ka intense akong trabaho maglisod naman siguro tog hawa sa kanang diha sa Senate, 'di ba? Dapat naa ta sige diha. Pero ang uban baya, sayo man sila ng log out kay murag nakit-an ako si Lito Lapid ni-log out man 'to og 3:59 sa listahan. Sakto ba? Inyo bang nakita Ah, po na? kay kuha man na sila dapat unta ang out nila ana, 7:00 gabi. 7:00. Nganong Oo. sayo man 'to sila So ni murag hawa? wa nakapaabot sa 1 minute si Lapid, Oo. ni-log out na siya. Pero sayo lagi 'to sila nanguli 'tong adlaw, ngano? Di ang punto mo gud ato kuno, ang istorya kay, mag-caucus kuno no magnao kuno ang unang istorya sa sabi no ni Erwin Tulfo, naa kuno istorya nga mag-caucus kuno sila mga senador. Bisag sa balita, magkuan daw mag-caucus ang mga senador. Then later on na-change gihimong ang majority na lang daw. So, Hmm. 'pag ingon nilang majority na lang daw, so mo 'to nanguli ang uban, nanguli Ah, actually, yun nauna si Lapid, yan, uban si like for example si, Francis Pangilinan, niadto Pag-asa Island man 'to siya niabot, asa 'to niya oo. adto brad, murag sa basta napakita nam na ako sa Facebook niadtong Pag-asa, si Hontiveros, ambot diin pud to Hontiveros lakaw pud to. So na yung mga Kinsa prior may gasulti nga commitment. majority ra ang mag-caucus? Nga di Ah, nakakuyog ang minority. si Siya man murag 'di ba pero kinsay nag-decide ba? Kinsay nisulti nga, si uli na ayaw dili mo walay apil ang Senate President minority? si Ah, kuan si si Cayetano. Cayetano. si Cayetano. Interesting. Interesting, Kay 'di ba? nahimo mang kuan, nahimo mang actually mo nakabasa gay ko sa mga kuan, mga malisyoso kayo. Ngano kaha nga ang mga minority wa na didto, ang mga Mm, majority lay naa didto. Mao 'to nitubag si Erwin Tulfo, alang-alang oo. ang Pero pangutana nimo anong naa ang ah, majority didto? Nahuman namang trabaho. katong katong gabii Actually ingon nga ni nagbuto-buto na, nag-live si Senate Live sila President tanan, sila Cayetano. tanan nag-live, Kuyog niya live sila si tanan. kuyog niya si
Pia, kuyog niya si Villar. Unya niingon sila na naay nisulti siya, naay nagsulti nga nay mahitabo sa Senado karon, 'di ba? Unya Dili, niingon mao to Kasi mao to'y nagpagawa sa balita nga sayo ni uli ang minority. Karon niingon day si Erong Tulfo nga giingnan day sila sa majority na wa day sila ilabot. kaya ang majority focus ra naman sa mag-focus. majority. Mm. Ang ako Hmm, mong gitanaw adto, ang live sa Philippine Star, nga live hmm, katong formation tong pila ra to ka buok nya hmm, gikulit sila og pangutana nga, "Sir, unsa may naa?" Nya, kuha na siya, gasuot na og vest, hmm, panggubat niya, gakak, 'di ba? hmm, Oh, gakak niya, ni-smile siya, "We will arrest somebody." Nakadungog ko ana, "We will hmm, arrest somebody." So natinga ko, kinsa iyang arestuhon? Kaya hmm, these people are members of the ah, defense group sa Senado, sa Sergeant at Arms. Unya si Ablasca mismo ang gi-interview na we will arrest somebody. Unya hmm, pag-move nila didto, padung may panyapon, gabuto-buto, usa pa. Unya gasunod-sunod ang butoy nako. Parang nako, what is going on? Unsa may naa? Unya human adto nangatras, o atras. hmm, Gawas ang mga gadaganay man na nangatumba ang lamisa tuasa sila pwesto, hmm, nanggawas ang media. Gapaabot kung say sunod. Gagupat na god, hmm, gabuto-buto na god. hmm, Wala na. And then after mga 5 minutes, gasugod nag-live si Cayetano. hmm, Wala na balita unsay nahitabo didto. Niingon siya nga allegedly gabuto-buto na We're sila under sa attack. ubos. We're under Under attack, attack, 'di ba? under attack ingon niya. Unya human wala kunoy manubag sa iyang tawag. So the only way to reach out to the appropriate authorities, mag-live siya sa Facebook and then namatay. Oh, Pagbalik ana after few minutes, naka-lights off na. oh, Nako ngano mong naka-lights off? Di mga pandul mo ana, mga pandul kay mao kunoy mga safety measures. oh, Unya after few minutes niabot si John Vic. Nako unsa oh, may nahitabo? Unya after ana gaistorya-istorya mga few minutes nga na nangaon naman. oh, okey na. Oo, Nasa nya ko pangutana, ay sa ka diot aton ni, nako pangutana, ikaw rin, pangutan-on to mo, pareho tong pangutana. Usa ra ka kuan ha, I know nagtaasan yung tubag ha, naro ko'y pangutana. Kung makadungog kag pinusilay, kinsa man imong tawagon, militare, pulis, or NBI? ako, Ikaw, Ikaw Brad. usa ka tubag ra ha, kinsa man imong tawag, militare, pulis, bombero, barangay tanod, kinsa may tawagon nimo, kadungog ka or akong ginikanan. kung ha? Ginikanan akong tawagan. Nako, magpahibalo Ngano ko imong dire nya ginikanan manugo man? ko. 'Di ba kinsa imong tawagan para motabang? Unsa man kang ginikanan man imong og nay gabuto-buto, kinsa man Unless imong kanang unless motabang kung nimo? daghan tang kontak. Wala mo koy daghang kontak. Hmm, Ang ako ang unang kontakon, akong ginikanan, siguro si mama moingon, "Ma, pangita diha og kuan, na ako sa ingnan nga building, oo. giatake me." Oo, Oo. okey. Sige, sige. Ikaw rin, kung Di ako, for nakadungog example, kag pareho akong puse-puse, sitwasyon ni Cayetano, ang tawagon ang mga pulis sa gawas kay ngano pulis, naa may mga oo. pulis daghang sa gawas. Okey, akong sunod nga Alidunga. pangutana, ha, kadtong nag-live si Cayetano, nagsumbong siya nga nasuko sila kay kinsa man 'tong atong Matibag, butterfly nato sa Senado, si Loren. kanang Loren. Nitawag kuno sa NBI nga nangaytabang. Nganong sa NBI siya nangaytabang? Actually naa po'y istorya ana nga kuan kuno, actually daghang mga conspiracy nga nanggawas ani. Hmm, Ang istorya kuno kay basig mao sa NBI sila, kay para moadto ang NBI then ma-frame up samtang mga inana. Pero ang tan-aw pero in fairness ako ako I want to balance the situation Brad. oh. Ah, kay basig moingon sad ang mga nananaw or mga naminaw nato, mga grabe kay ni sila. Anyway, I want to balance the situation. Ang 62 ra punto ba ilang followers? ang kuan ako, in fairness na lang, let's say, butang ta lang, daghang mga istorya nga, naa ko na yung mga daghang mga we can say, we can speculate whatever we want. Pero ang ilang punto man gud is wala man kuno'y drama 'to. Hmm, In fairness sa nila, daghan bang, murag klaro man sad sa akong there is a possibility sad nga nagplano sad ang gobyerno
nga datong adlaw, kung sito term nga gigamit niya nga basta, judicial, something anyway, Relief. ah, oo, relief. Hmm, So, wa man siya matagay og TRO, so murag mo to'y opportunity sa gobyerno. So, akong basa basin tinuod, though naay mga istorya nga naay plano ang gobyerno nga dakpon. Pero hmm, of course, naa kunoy in the middle nagplano na mo nag-search na ang NBI, mo to ang NBI naa sa GSIS, na murag nagtuyok na sila ato, gitan-aw nila ang mga exit, as in isulti nila kay basig kuan daw kanang sugo sa GSIS kay hmm, for security reason. Anyway, muna'y official nila. So, pero tan-aw na ako basig tinuod, tan-aw sila sa mga exit, posibleng exit niya or posibleng entrance nila. Then, at the same time, tan-aw po na ako ni Cayetano, though kung siguro wa nila 'to dramaha, pero I think they take that opportunity para to gain sympathy. So, hmm. murag i-exage nila ang sitwasyon, murag I don't know kung giplano nila, I can speculate, but we can speculate whatever we want, pero tan-aw basis ni sa sitwasyon, murag i-exage nila para maka-gain og sympathy. Okey. So, mo Usa 'to, pa, ang GSIS, nganong ang NBI man ilang gipangayuan og tabang para mo bantay? 'Di ba kanang ingon ana pulis or Kuan, military? ang siguro katong ni-contact sa GSIS, kailan niya si Matibag kay na may exit diha sa Senate building nga ang Hmm, makaagira ang mga tawo nga gikan sa kabalo mo ng pultahan nga dili moabri from the other side, hmm, mo-open ra siya from sa usa ka side. Naay-exit hmm, diha sa Senate building nga ang puwedeng makagawas ra makaagi ang gikan sa sulod sa Senate building. hmm. Kung gikan ka sa Kaya naa nila ang yawe. GSIS, 'Di ba mao oo, na oo, gisulti, naa nila ang yawe. oo. Kung gikan ka Hmm, sa kuan, GSIS, di ka kasulod ana. Ang makaagi ra mm, diha kung ang imong point of departure is from the Senate building. okey. Karon 'tong giingon pero ni ikaw Brad, sa 'tong engineer, mangutana ko nimo ah, Brad, with all honesty, mituo ka nga, ang gibuhat sa NBI kay, ah, kuan na 'to, ni naa sila sa GSIS kay tungod kay mo'y gipangayo sa taga GSIS. Tan-aw nimo wa 'to sila ang gaplano o nga dakpon si Bato, gahulat to gyud sila og kanang order. opportunity. Kaya ang nahitabuan na ng hapon si Attorney Torrio niabot Mm, gadala sa desisyon sa Supreme Court, Hmm, wala ihatag ang TRO except sa line niingon ng Supreme Court, unless it is necessary. Kanang linyaha ang feeling nila murag manginahanglan pa ta og kanang sitwasyon nga makaingon ta og necessary. hmm, mm. So mao to na nibuto ang speculation nga they might be just laying grounds for the court to issue Ah, the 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 necessary restraining order or status quo, whatever. Kay tiyaw na, gabuto-buto na. Unya, ngano man siyang necessary og magbuto-buto? Well, naapektuhan ang Senate building, posibleng daghang kuan, daghang mga civilian untang mm, madamay. Usa pa, naa ang mga senador. So murabag, the situation calls for the issuance of the restraining order. Mao to'y basa sa uban. Kaya naa man well, linya dito sa order to comment nga the Supreme Court does not issue the prayed remedy, which is the restraining order, unless if it is necessary the Supreme Court may issue the tungod na necessary ilahang restraining. giplano ang necessary, Oo. So nagbutang sila og sitwasyon para mohinog necessary. kay expected man to nako karon sila galumba na og file og supplemental sa ilang application sa TRO attaching what happened on that day, 'di ba? So mo to nakapa-arouse sa mga speculations nga posible it was staged so that uh, ang Supreme Court will be compelled to issue the necessary restraining order. Hunahuna pud nako
grabiha po ka special ni bato nga isakripisyo moong states ang Senado Mm. para maisyon siyang TRO. Well, una po nako posible kay ngano kargo di konsensya ni Cayetano kung naa pa nay konsensya, kay siya may gapalugwa ni bato para lang makabuto. Unya Pero karon di man galibog na kinahanglan iyang siya, boto ato, di ba? ansa? Ngano man iyang kipalugo? Dili man kinahanglan iyang boto ato or nagduha-duha Kinahanglan pa sila 13 man, kumo o 13 ilang kinahanglan, ika-14 si Mm. Bato. 13. 13. Ika-14 si Kung Bato. di ka 13. Dili, 13. 13 Mao ba? bitaw na giingon og Magic 13. Ah, So kung wa mo gawa si Bato, di mailisan si Soto. Okay, absolute majority man ang kinahanglanon niya 24 members. mm, Unya ang absolute majority whether present or dili kumpleto ang tanan, you have to comply the 13. requirement of 13 votes. Karon si Bato, didto ra to siya sa ubos perme. I think murag 3 times na siya gawat-huwat duda lang nakuha tong nay mga attempt nga ilisan si Soto. Di man gyud nila makuha. 12 ra man gyud. So mm, on that tactical day in preparation maybe sa pa-receive man sa impeachment, mm, articles of impeachment, gipanha si Bato. So ang mm. gibuhaton ni Cayetano pag-abot didto galibog na sila unsaon pagpagawas. Oh. Kay wa naman dakpo naman. Unya sumao siguro to sila and they were expecting maybe nga ang Supreme Court mag-issue og kanang TRO. Wa man. Mm, Gibutangan ra man sila og linya nga unless necessary. So mao na mm. people speculate nga maybe they were just laying grounds for the Supreme Court to issue the restraining order of the execution sa ICC nga warrant of arrest. Mm. So kining ato ang gistoryahan karon te, just para ma-cover tayo sa legal part, di ba? Like this is speculations, di ba? Based on our observations Yes. of the Mm. based on the information din na based on the information na nakita natin. Nakita nato, Ah, atong nadunggan, Actually, atong nabasahan. this is not my speculation. These are the speculations coming from a lot of people nga gabasa Mm, sa sitwasyon. Nga yeah. ang ilang basa, basin og gi-stage aron makakuha og grounds. But then Mm, of course, ang punto ra pud nako, wa man gyud ta kahibalo unsay buok nga kamatuoran ba kay wala man ta didto. mm, Kung naa may nahitabo, di man sad ta mo'y gaplano. But mm, very clear, naay order ingon ng in fact si Matibag wala naman 'to nilakaw na. Kay na may mm, order nga stand down. Unya gapwesto lang sila kuno sa GSIS kay in kaso og naay order to arrest bato then they can execute immediately. Pero ang Oo. like ang kuha na natin ba, ang atong nahibalan, si Bato ni abot sa Senado, gi-isyuhan og protection ni Protective, Marcoleta, ah, protective, ah, to, custody. um oo. Ang mga tao, like ang population of the Philippines, medyo na naglagot. Mao man atong nakita, daghan, naa may nasuporta, wala taga-ingon nga walay nisuporta nga mao na ilang gibuhat, pero um, daghan tag nakita, daghan tag nabasahan nga wala makauyon nga gihimuan og taguanan ang Senado. Ah, Nigawas ang ah, desisyon sa Supreme Court na dili isyuhan og TRO or temporary restraining order, 'di ba? So wa siya takpe sa Supreme Court. So kinahanglan makagawas si Bato. Mao na, 'di yes. ba? Ang Ah, next na hitabo, nahibaw-an nato nga nay nagbuto-buto, nay commotion sa Senado, and then the following day si si Senate President Cayetano, Peter Allen Cayetano, nag-confirm during the press conference na si Bato wala na sa Senado. So mao na ang facts, 'di ba? Kamo na'y bahala yes, mag put together, pero imposible dili connected tanan, 'di ba? yes. Mm, Una, kanang gitawag og protective custody wala gyud nay legal basis. Wala sa mm. konstitusyon, sa ordinary legislation. Sa imong giistorya kanina, 'di ba? Ang Senado, atong intro, 'di ba? Naa atay mga um
mga abogado, mga ekonomista, mga leader, si Bato, if imuhang tangtangon ang tanan controversy nga nagtuyok sa iyaha, sulod ba siya sa imong mga mahunahunaan nga qualified na molingkod sa Senado? Ang tanaw nako ni Bato, actually si Bato, usa sa akong gikapungtan ana, ga-masters na siya. Hmm, Unya, usa nakalimot man ko sa title siyang thesis and then he Well, wrote doktor that man gani siya Brad, 'di ba doktor na na? wala ko iyang masters, murag sa iyang masters o iyang doctorate. Unya, I think he wrote his thesis very diligently. Unya, in relation to drugs. Unya, hmm, siyang thesis mismo nga giingon nga ang drugs has something to do with a lot of things. hmm, Livelihood, health, daghan na siya research. Ang akong di madawat nganong nipalit siya sa istorya nga kinahanglan patyon ng mga adik para ma-solve ang issue sa drugs. Si Bato kung kwaon nimo ng iyang pagka-panatiko ni Digong, hmm. kwaon nimo ng iyang pagka medyo mag-clown-clown. Actually gamit kay siya sa Senado when it comes to sa mga pulisiya, sa law enforcement. Actually mo pareho ra man siguro pareho ra sila qualification ni Lacson, 'di ba? Oh, mga Yeah, may agree former na. chief of police, 'di ba? PNP chief. Oh, Mm. Hmm. PNP chief, oo. So, Si Bato mura man og i-table nimo na ng tinuoray nga bato, unya bato as a clown, mura bang nagsulabi ang iyang pagka 'di ba nang magtabi na siya kanang pamacho-macho. Pero usahay Hmm, kanang moistorya ba na siya og magtinuray? Okay ba na siya maistorya mo na ang kapungtan dili niya mapugngan ang iyang bato as a clown, when in fact kanang bato nga meritorious nga bato, Ronald hmm, De La Rosa, with all his experiences, education, research, actually bagay man siya sa kuan, sa mhm, Senado. in fairness kana ni Bato dito iwasan na nako. In fairness kana ah, si Bato pud Brad, naamon pud na siya charisma ni pareho ni Digong. hmm, Kabantay ka miaging eleksyon actually naay punto ba si Bato pag ingon niya nga ang iyang punto gi-interview mo 'to siya nga, "Sa una karon 'pag miaging eleksyon nganong, ipapreso ko ninyo, unsa na lang 'tong mga niboto nako considering nga ikaduha ba na siya, ikatulo or something basta top 5." So in hmm, fairness ni Bato, kana si Bato ug si Bongo, murag, I don't know lang kung tungod sa ilang pagka Duterte mao sila, pero ang ubang mga Duterte wa man, o mas layo. hmm, Pero si Bongo ug si Bato naa sa top 5. hmm, Pero so masulti nato nga siguro naa siya'y karisma, pero ang problema man gud pud nato ang karon sa atong eleksyon kay puro na lang karisma ang gipangita sa mga tao. hmm. Wa nay 'Di ba mga qualification, si Bongo, usa sa mga, ah, murag nakapahumot niya ang kanang iyang malasakit malasakit. Mm. malasakit na health centers, O murag naa kay isulti te. actually iyang malasakit actually ang existing naman na siya ng mga tabang, sa mga Hmm, various agencies ba. Ang hmm, problema lang ana, moadto ka sa usa ka ahensya, Mm. ipapirma, and then it will hmm. take time. Moadto ka Oh, sa usa lisod, ka ahensya, lisod gyud. oo. Ang gihimo lang yun sa malakit malasakit center, murag Decentralized. gahimo silag space Hmm, nga naa na diha tanan or else naay sumaayo, power sila. na-centralize sumaayo, ang mm. Actually maayo man ang malasakit hmm, center, Mm, daghang mm. natabangan. Lang kung parang pagkasulti overrated lang, overrated. Pero though Oo. naa man gyud, ipromote og ang maayo. problema lang gyud, ako lang nakit-an sa problema Brad, kanang mga infrastructure nga ilahang gibutang. Hmm, Sila yung mga infrastructure nga dagko kaayong mga budget. Pero where in fact nga puwede ra man na maunta ma-centralize, not necessarily hmm, maghatag kag anyway, diskarte siguro na ni Bongo para makita sad nga malasakit. Murag diha nako nahatag ang overrated nga tan-aw nako. Ang nakabatid lang ng malasakit usahay, mura pag kanang hayop ba kanang pet, nahimo hmm, siyang domesticated and directly connected to Bongo. hmm, Mm.
Murag na nahimo niyang personal nga kwarta nang gigasto, di Hmm, ba? When in fact, kana siya actually existing na sila nga mga benefits nga hmm, mga tabang nagyoy budget ana like for example ang PAGCOR, nagyo na sila budget para ana. Unsa pa, so ang ilang buhaton na sa balakid siyempre gumadto kag PAGCOR daghang mga requirements, papirmahan ani, papirmahan ana, hmm, and then with the Malasakit Center helping with these people, ang nahimo ang Malasakit Center na ang mag-process. Although hmm. dako siyang tabang Nako kay kay mura lagi gitang mga red tape 'di ba? Nga oo, lisod oo. pagkuha og tabang. Hmm, okey. So Si kiniti pareho man ta ambot si Rino murag ganahan man siguro si Rino ani, pero pareho ta nga dili ta ganahan ni Senator, Marcoleta. Pero og atong hununaon ha, qualified ba siya na like sige di ta ganahan niya, pero ang iyahang pakasupakero o ang iyahang mag-istorya, usa ba siya sa mga like pasok ba siya sa mga qualified na senators kung ikaw papilion? ako, I have to be very careful aning Marcoleta considering sa, what is behind him ba. Hmm, Balo naman ta. Pero ah, naa man gud kay naman ay giingon nga fiscalizer hmm, na kanang giingon nga fiscalizer kanang og naay i-propose, ikaw mo check mangutana, like for example si Pinoy hmm, when he was, senator, hmm, grabe kay na mobusisi og mga numero. Si Pinoy wala man siguro kay nay nahimo nga balaod pero during sa deliberation kanang budget, hmm. hangtod na kadlawon grabe kay na siya mobusisi. Oo, Kay kasi aron lang ekonomista ma-check 'di ba? Ekonomista naman oo, si Pinoy, economist, si oo. Pinoy man god more or less siguro hindi normal lang iyang utok kanang kuan ba, kanang grabe into details. Di man na Hmm, gagmay man ako gamay kay kog pasensya sa detalye, si Pinoy dili. So, hmm, mao siguro na ang akong gitan-aw nga tawo nga supakero, not because supakon but to check para maplansa ang mga angay plansonon. Pero with Marcoleta kanang magdala ka ni Gutesa, mga hmm, ingana ba, pugnan nimo ang Blue Ribbon Committee report, kanang he is promoting an interest other than the interest of the Filipino people, mao ray akong tanaw, hmm, okey. oo. Ikaw rin, ako wala ko kabalo, wala man ta kaistorya rin about ni Marcoleta, unsa man imong, ikaw kung moingon ta, usbo na 'to ha, dili ka mo vote sa kung kinsay imong gusto or, um, gusto or dili gusto. Magpili ka ng senador, mura ka nag-interview para sa trabaho, kinsay kwalipikado. Si Marcoleta, pasok ba sa imong, mga check sa mga qualified na mga senador? Kung tan-awon nimo, actually, of course naa ako'y biases. Hmm, Sa biases pa lang nako, ah, di napasok si Marcolita. hmm. Considering sa Ay iyahang sa history pasok dili? about the EBC, dili, dili. Pero Dili, niyo, okey. I'm talking about the biases, pero kung tangtangon Oo, akong biases, kung tan-awon nato ang iyahang base sa iyang mga iyahang track record, tan-awon gyud nimo actually kana si Marcolita, nahimo man ng nagsugod na siya congressman. hmm, Bisag kanang iyang pagka-congressman wa man ginapilia sa wa man gyud siya distrito, wa man siya distrito brad, di ba? party Oo. Party list. list, Sa ilaha man ng unsa tang ilahang kuan, ilahang party list man na siya. murag Ah, sagip, Oo, sagip, oo, sagip. wa na siya pilia sa iyahang wa na siya distrito. Mura na siya kanang, kabalo na ta sa party list. I don't want to elaborate Hmm, more on that. Pero, more on dynasty na ta. So, hmm, murag sa mga naay kapaluyo, yang murag kana mo'y nakapahimo niyang congressman, then siya hmm, kana po'y ang kunon man nato dili mo siya na nakapahimo niyang senador. hmm, So, nahimo siyang senador dili tungod siyang qualification, nahimo siyang senador tungod sa mga nagpaluyo niya. hmm, And, kung magsulti man gud tag I want to elaborate also kay kung magsulti man gud tag, qualified, simple ra man gud ang qualification sa sa umlandar kag, senador mo ng daghang kay mo, mulansar. Pero sa tinuod lang ang tan-aw lang nako ana gituyo man siguro na para
well represented ang mga Pilipino. Ang Mm, nahitabo lang na naabusar mo ng imbis maayo unta ang tuyo, ang intensyon nahimong ngunay nahitabo inana atong mga senador, inana atong mga congressman, mm, na unta siguro, actually naa miistoryanan ni Chalimin sa una nga, ah, unsay unsa kay mas maayong, ah, paagi para mas masala nato ang, ah, ayong ang mga, pulitiko. So ang mm, istorya ni Chalimin is, ayuhon paghugot ng qualification. mm, Ako, Tek technocracy oo, ako, technocracy. siguro mas maayo ang hugot ang qualification sa voter. mm, Kay murag kuan ba, nakita na anyway, out of the topic ni pero siguro isulti lang nako. Samtang, in a way nga murag sa di inig padung sa nahitabo man ni sa kanang mo-apply kag lisensya. So, magbase ang imuhang lisensya magbase kung sa imong examination. mm, Kung ang molukot kag driver's license. So, dapat tignan nako masolusyonan ni, I don't know, basig puwede nato buhaton na sa inig butar nato. Ipa-examon sa natong mga botante, nga asa kutob ang Civil iyang service. Ang asa di iyahang wala gusto, diha mismo siyang botante. Nga asa iyang kutob ang gusto, iyang mga kuan kung kabaw siya inig simple bisag inig-abot simple nimo lang sa kung presinto, inig-abot nimo sa oo. presinto usa ka tagaagbolota, tagaan mo na kag exam. Kaya di ba ah, nagkuhan ba, technology naman ron, iya iya asa kutob iyang ning gusto, asa ko salaon niya ang mga botante. Puwede man ang oo. mga siguro Mixed feud gano'n iki-mixed feud pa nako. Ya yang mo na, for example, isulat nimo ang mga, amo ning mga issue karon. Bisag ka true or false hmm, lang, asa ang fake news, asa ang dili. So Oh, tan-awon kung pila imong score, kung kuan ra kay ka, kanang dali ka matuo sa fake news, sumahagbong jud ka. So, okey oh, kutob ra ka sa mayor butar, oh, inani imong score, kutob ra ka sa congressional. O oo. perfect ka, sige puwede ka sa national. Puwede ka sa Ingana ba? nasyonal. Oo, puwede ka sa national. Imong Mm, presidente or senador. Dapat dito lang ka kutob sa mobutar sa dili gyud. ikan di naka wala na actually na-discuss na namo ni. 'Te na college pa ta, nianha kog Manila kay apil ko sa katong nasa Dangerous Drugs, katong Youth Council sa Dangerous Drugs Board pa ko. oo. Unya Ngadto ta nagkita Greenbelt, ta sa ngadto ta Manila. Greenbelt. Greenbelt 'di ba? Nag-sports Oo, bar pa ta ato. Kanumdum ka ato. oo, Naa kay gisulti nako didto, nga wa gyud na mawala nako. Niingon ka, ang presidente sa Pilipinas, ang qualification is, can read and write. Pero ang janitor sa Makati kinahanglan university degree. oo. Nakainomdom ka ana Yes. nga istorya. Okay, magbasa-basa, manglimpyo ka, magbasa-basa ka ng mga instruction sa kuan, sa building. Pero di magugpog ko, ako dili ko mosugot anang kuan, yang salaon ng botante. Ang ako, technocrat, salaon ako ang mga mulansar. Oo, So, para kung pananglit, bisag mga magpakatanga ni mga botante, at least safe oo, ko nga ang tanan qualified. Like for example, ang baghuon ang requirements ba nga residency ra, butangan natong education, technocracy may tawag ana, technocracy. hmm, O ang Senado magprorata ta kinahanglan ana, ang 5 abogado, butangan natong 2 ka doktor, hmm, butangan natong accountant, butangan nato og engineer para ang policy making kuan, unsa na, ang policy making well-rounded. So kung hmm, maglimit ta og let us say tulo ka engineer, so kung ang ilang tanang butuhan ana for that kuan space, puro engineer bahala na. So bisag magpakatanga at least engineer ang misulod. hmm. O kung Ragalita, may abogado abogado, bitaw na. kung Ah, Oo, ako oh, yung deciding vote ane. Si Miriam may naa gisulti. Si Miriam na gisulti, 'di ba? Ang gisulti usa sa mga quotes niya na mao yung mga kurakot dili mo invest
sa education ngano mao ni mga kurako dili sila mo push mga agenda o mga legislation para sa education kay kung makakat-on ni mga tao sa Pilipinas wa na mobutar nila. Tulad Eksakto, ni Mariam ya, di ba? Mm. Na-election sa kuan. Kini mo ni atong mga balaod nato sa Pilipinas electoral na balaod. Ni lansar to ang nidagan ato si Mayor Tata. Pero panahon man to nga murag ang nidagan sa ato si Mayor Emen nya busy niya sa Tata man siguro to. Unya na-pass away to si Mayor Emen paingon sa eleksyon. Unya ang si Mayor Tata nasulod sa balota ulahin na. Ulahin na nasud si Mayor Tata sa balota. Unya na mga protesta na mga kuan nga wala man siya ni file kung unsa man na gipasagdan na sa COMELEC gipasagdan na nila nga madiretso na kay ang kanang unsay pa niya ang kanang will of the people, di ba? May man ay kuante unsa na yung legal term, the voice of the people is the voice of God. Oh, so Vox sige. populi, vox. Oh, i-appeal na siya sa balota kay ang mga tao ra may magbuot. Kung di sila ganahan nga siya mayor, o di mapildi siya. Walay problema. Kung siya yung gusto good nila, di mo daog siya. So, based sa kuan karon, murag mudapi ko diri kang engineerino nga kinahanglan ang mga botante kabalo mo pili kung unsay sakto unsay dili. Kung naa ko'y utok, akong himuon og interview. Like job interview ba? Hunaon ako murag job interview ning akong pagpili kung kinsay mudaog o kinsay dili. Kining kining mga artista nga nakalingkod sa Senate naa ata si Binoy, si Tito Soto, 'di ba? Kinsa mga basketballista sa una si Jaworski. Si Erap ni Agi ba sa Senate si Erap? Kabalo ko yung asawa ni Agi pero si Oo, Erap ni Erap. Agi sa 'di ba? Lagi sila. Oh, si Jinggoy, si Tito Lapid, kinsa pa man. Kung si Noli Di Castro, murag pareho na din nga dagan, di ba? Kay news anchor siya. Si Lauren De Garda, gikan po na siya sa broadcasting. Mga Tulfo, ang ilang qualification is more broadcasting, di ba? Si Senator Manny Pacquiao, agi sa entertainment. Unsa man ninyo hang tanaw? Is it fair nga gigamit alahang popularity para makalingkod? Unya, kung atong tan-awon 'di ba si Senator si Tito Sen murag sa kadugay niya sa Senado nahimo naman siya elder statesman, 'di ba? So, unsa may tan-aw niyo ani? Is it fair? Is it unfair? Is it naabay nindot nga nigawas nga mga artista nahimo or og unsay pinaka negative na nahitabo sa mga senador ni daog tungod sa ilang sikat? Di ko siya Mm. patas. Di ko siya patas. Kay ngano og pananglid nay usa ka tawo eventually di siya qualified niya nahimo na siyang statesman. Okay man. Pero mura bag nahimong apprentice ng public service. Dapat inigsulod 100% statesman na ka. Kanang on day one, mabito na ako I will cling to my proposal of technocracy. Technocracy. Kay nagsulod Gisulod yun nimo, niya eh. expert na ka. Expert na ka. Mm. Di na ka mag-practice ba? Kay kuyawa po ng eroplano ni bag-o pa ng atong piloto yung ingon makakat-on ra lagi na. Yung matagak taron, di ba? Matagak Kunit- taron nabuang mangita kog laing piloto ay. So Oo. dapat okay man si in fairness ni Tito Soto, murag ni kuan gyud siya nga kumpara mo gud sa Senado ron anybody in fact si kuan anak ni Binay sino kisa ito anak ni Binay si kalimot ko. Abi. Abi. Abi, Na the other one Abi Nancy. ang senador Nancy. si Nancy. Nancy or Tungkol Nancy sa- o si Abi alam na. Nancy di ba? Oo. Si Nancy naabda na ni Nancy tong panahon nilang drilon pero minang ibuli. O nya Mm. pagsunod term, di ba?
si Nancy was full of sense. So Mm. anybody nga ma-member ka da sa Senado ron, mo excel yun ka considering you have Ruben Padilla, kinsa pa diha, di ba? So si Tito Soto ni excel yun siya ron, usa Mm. pa naa na siya diha. Okay man, pero mas maayong taba kanang on day one, you are already 100% ready. Siguro ang imong praktiso na diha ang mga turnovers, i-check nimo ang documents. But on day one, you must be 100% ready for the job. Kanang Mm. dili pa hinugon ba. So dili gyud siya patas. Kay naabay mga tawo, di ba? Na mention gani sa tong engineer nga nagyoy mga tawo nga qualified. I'm not saying I am qualified. I am not Mm. saying anybody of us qualified. But there are a lot of people out there na qualified gyud. The fact is wala resources. Mm. Mm. Wala resources, di ba? Unya ning mga So naay kung nindot resources bate, pag-practice. kung ikaw sikat, pareha ni Senator Manny Pacquiao, sikat siya. Ay sa Manny Pacquiao, kung naa man ganyan nakaila ni Manny Pacquiao, like ingna siya, ako'y bahala, mag-create na siyang foundation, gusto niya makatulong sa tao, gusto niya makatabang, maghimo siyang foundation, pilahi paglargan niya sa Oh, lain nasod, mangayo siyang kwarta sa mga iyang mga amigo na mga boksidor, dali na kayo na makahimo siya foundation, mas daghan ba siya matabangan kaysa sa mulingkod siya sa Senado. Balik ko Senado. na to. What if ang sikat, kini idea lang niya. Kung ikaw sikat ka, dapat bago usa kang pwede mo lansar og senator, dapat naa kay at least X amount of years na nag-serve kag um, sa lower bodies. Basic konsehal sa munisipyo, konsehal ba sa probinsya, sa tawagan ni board member sa probinsya, kinanga makalingkod ka Congress, usa pa ka tagaan og go ahead na mudagan sa Senado. Mas ako personally mas ganahan ko kanang wala mo agi diha. Dili Kay yung yun. sige, di man siguro kinahanglan i-require nga ni agi ka sa mga lower bodies ba. Kay unsa Mm. may trabaho pud sa Senado, legislation ra man na. Nya ikaduha mas nindot ana kanang kuan, ah, usahay man gud og niagi na kaana kanang over familiarity and kabalo Mm. biya ka kanang gitawag og kanang over familiarity leads to contempt. Mm. Kanang murag og kanang mga kaitano murag nahimo na nilang personal property ng ilang posisyon diha. Mm. Kay ngano, hapit naman kada adlaw naa sila diha. So Mm. mas maayo siguro kung ibutang nato ng mga pwestuha kanang mga like for example ni former Solicitor General Hilbay, di ba? Mm. Kanang magkarambula sila diha kay Mm. tungod galalis og insakto kanang not so much with the tradition, not so much with the practice over the years. Mao mo nay kuan ba? Mao nay negative effect if you are so familiar gikan na ka sa lower bodies ni sakang tud nga niabot kag sa Senado and it will lead to contempt. Mawala na kay respeto sa imong pwesto and to the point nga ang tan-aw nimo sa imong pwesto imo ng personal property. Siguro, Jack, usa na sa problema sa atoa nga kanang dapat ang seryosoon nato ng limit sa term nga after 6 Mm. years pawa na ka, you cannot return to public service elected ha karon Mm. ang nahitabo humanon ang term himudlay rag 2 ka tuig balik na sad nahuman ang Mm. term mao man na nahitabo mao man na igsuon sa political dynasty banos-banos naman na sila. Nindot man ang imong suggestion, pero galisod man ganit as sa political dynasty basta amot na ng inana. So siguro nga Mao ako man lang maintag at least man lang unta political dynasty dali lang man na paghimo untag rules anang political dynasty pero galisod sila. Pero actually daghan Saon sa man nga dynasty ang mubutar, wala gyud, di gyud ka pasar. ikabalo mo kisay dahil sa sad-an ana. tinuod sa political Ang sad-an dynasty. ana ang first Congress after the 1987 Constitution. And in fact, ang sad-an ana ang primer sa Constitution nganong wala gibutang. Nganong isalig nila sa Congress. Kinsa man sa Kay kung imong makatag-an te? tanaw, Kaya Makatag-an ka kung ba? ang kuan po gud na ang atoa pong constitution Brad, 'di ba ang istorya ang constitution nato gisuhid ra sa constitution sa US. Mm. Wa may ingon ani nga 1935. wa may ingon ani ang US. So ang Pinoy ra may ingon ani. So mao nang waay problema ang US sa ingon ani nga paagi. Kita mo'y namroblema kay mga Pinoy dali ra man kay linginon sa
political Gihimo mang dynasty. negosyo ang Actually, politics, 'di ba? kung maplansado lang untag maayo ng atoang, kanang qualification sa mga leaders nato, daghanang mosulbad siguro untang problema unta 'no? Hmm, Miuyo na No, kanako, actually miuyo na kanako. ang ako man actually di man pud ingon nga, ang ako sa when naa tay maghatag tag solusyon man gud, naa tay short term ug long term. hmm, Sa imuha brad pang long term 'tong imuha kay mas para sustainable. Pero karon parang corrective action para masolusyonan agad, mo na suggestion 'tong ako, pero dili siguro, na manggoy ang idea man gud siguro sa framers sa constitution nganong igamay nila ang qualification sa ingon ana para it will open an opportunity to everybody. Murag discrimination man gud kung, you are going to give a qualification nga siya lang pwede ang lingkod sa, siya lang pwede maging leader to lead. Di siya pwede kay janitor siya, di siya pwede kay wa siya kahuman. Murag somewhat there's a discrimination on that part. Pero nindot man unta siya, pero, pwede nato na siyang gamiton sa mga posisyon ra nga naa sa mga lokal. Dili nato, ah, bug-aton ang qualification sa side sa ibutang ta lang sa mga mayor, sa, hmm, ah, congressman, pwede congressman kasi naa may, ang congressman man gud, you are representing yung voice of the people, marginalized marginalized, sector, oo. oo. So, pwede dihang dapita pero kanang senator, vice president, president, so dapat siguro muna'y, Computer dito nato literate ang dapat, computer oo. literate dapat. Di na Oh, ka di ma naman dito, eh. di na ka senador kalaki. Wa na, tangtang ka na sa listahan te. Ang balik balik ta 'no, Oo, balik to. oo. Kanang dugay na nako ni giistorya, daghan ako giistoryahan ani. Ang kanang dynasty na balaod, kung gusto man nato na mapasar na, it has to start sa education ng tao, 'di ba? Na kailangan ang mga tao tudloan sila unsa man ang epekto sa imong boto, unsay dapat nimong hunaon sa imong boto. Dili lang mobotar ka kay maayo man na siya nanghatag siyag bugas, 'di ba? Si kaila mo ni Anhing Jano, gisulti nako, "Kap nganong daog ka sige Kap?" Kay kadto sa una kalit lang man ka nakadaog si Jano sa Tanlungsod di gyud mapilde. Pero sig daog Kap unsay diskarte siya? Dali ra. Ini kagabi, usa ng usa ng unsay tawag niya, usa ng eleksyon. Ini kagabi na bisperas, akong suroy-suroyon ako ng mga balay. Ako maghatod ko og bulad og balota. Bulad. Oh, bulad. Nga naman. Oh, ini kabuntag ana nila usa sila moadto sa presinto, magluto man na. Oh, unsa may sudan? Oh, nay bulad. Lutoon nila tong bulad, kaon sila. Nigabot nila sa presinto, simot nila silang kamot, ni mahong bulad, makita tong balota. Sulat nila, Jano Compostela. Tinuod ba God? Digaduna jud ko tinuod ba dili? Pastilang tinuod. Mao gyud. Ngano ni daog si Jano sa Tanlungsod. Nanghatag og bulad bispera sa eleksyon. Peng mao na kalidad, mao nay kung ano nato sa mga botante. Wala sila maghunahuna kung kinsa siya, wala sila maghunahuna unsay iyang kwalifikasyon, wala sila maghunahuna unsay iyang um, mabuhat sa ato ang barangay, unsay iyang gidala dere. Wala, ang nahunanaan nila unsay ilang gikaong pamahaw, 'di ba? So, kung gusto nato mawala ang political dynasties, kailangan ma-educated ang mga tao. Kinahanglan ang mga tao kay sus ato ang butar. Unsa ra man usa, duha, inig eleksyon dili man wala man tay impact. Ang eleksyon inighakot sa mga tao gikan sa mga barangay sa bukid, 'di ba? Kargahon nimo ng usa ka dekarga, usa ka dump truck nga tawo imo dadon sa presinto. Pila man na? 80, 90 ka tawo imong nakuha. Unsa ra man nato ang usa, 'di ba? Kita man ta sa ato mao man ginay gibuhat. Tanan naa didto gihunahuna unsay ilang gikaong pamahaw, unsay ilang gikaong gabii.
pila gihatag, pila ako nadawat, 'di ba? Naa daghan mosulti sa tuwa, daghan gyud kaayo nga mga edukado nga na mga bright, mga maro sa tuwa, modawat gikan sa pikas, si kuan ang hatag og 1,000, si kuan ang hatag og 500. Inigabot sa kuan, walay bale, wala sila pake kung kinsay dako, kinsay gamay, 'di ba? Naa. Pero ang katong mga kulang sa edukasyon, ay ako man gitagaan og 1,000, ako lang yata, ako lang ibutar didto, 'di ba? Wala man ma-educated. Nahadlok man sila. Akong naabtan sa Oslob, kabalo daw, kabalo daw ang nilansar, ang nanlansar kung kinsay imong gibutaran. So og nidawat ka sa pikas-pikas, ay wa na nahadlok ng largag syudad ni mga tawo kay ay nibalaan unya ko nga wala siya kadaog. 'Di ba? Kulang sa edukasyon. Gihuna-huna, pila ilang nadawat, unsa ilang gikaon pamahaw, kay kulang gyud sa edukasyon. Dili nato mawala ang political dynasties kung padayon ta sa ingon ana. Kay ang mga political dynasties galingkod karon kay ang katong mga diskarte, ang bulad ni Jano, ang paghakot sa tawo sa bukid, ang paghatag og sampol balot og kwarta kabaw sila kinsay hatagan, 'di ba? Makapalit og boto. Ilahang makinarya naa na, 'di ba? May makinarya na sila, naa na sila mga leader, naa na sila yung mga tao, naa na sila yung mga goons, kompleto na tanan, 'di ba? Wala, di mawala ang political dynasty kay nag-abot ito galingkod sa Kongreso, galingkod sa kung asa man na, di gyud, di gyud mo undang kay asa. Pero nate Ngano mabutar man ko nga akong igsuon dili na pwede diri sa Senado. Deny jud na nga kuan nga balaod. Daghan kaayong salamat sa atong mga viewers. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe. Purok Pabula PH on Facebook ug sa @Purok Pabula PH sa YouTube. Like, share, and subscribe. Salamat sa inyong suporta, salamat sa pagpaminaw ug maayong Hangtod buntag sa sunod. Oo. hangtod sa sunod na episode. Thank you. hangtod sa sunod.